Ay, hello! Kumusta? Come on! Yan sa mga alagad si Kanginan Jefon Morales and then my partner sa na ko. Diri Suwan di tayad. Kumusta ka mo tanan? Kung ako ang pasultiho, no? Asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Ino ba nagiging sa unas na ng atong timbaya o pag-ampo, panalangin nito sa itong laba magkakam. Thank you kay Lord, si maghihatag ka na mong grasya, matag adlaw. O salamat sa mga tambal nga imugi, dalit o sabdi ka na mo katawan. Ilabi na gidya sa panyawan, herbal capsule, kugon herbal capsule, o gingon man sa Sed Liniment Oil na kusog ay karon, and then Celebrity Beauty Soap. Okay, ginama sa Sed Marketing. O kana na ito mapritiha sa Agos, no? Bagong butika sa Agos, sa Macpa, no? Macpa Agos, bagong butika din napita. Thank you kayo. Og das datag sa Maricondon, og bisig asan dapit sa Visayas ug Mindanao. Okay, kinama kining tanan sa Sed Marketing. Bueno, kaigsunan. Ang sutang ko nang tungtagan og pagkagad, no? Pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Julon. Kini bawatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Julon or Julon? Yes, depende na sa inyong paglitok, no? Okay. Usa ka lalaki nga gitawag og Julon. Kini magkisanang kaigsunan gisuwat kini gibawatan og istorya ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Julon. Kini akong problema, no? Kaniryo ako sawa taon nga medyo sobra rasad kayo ba. Murag gitawag nila overacting bitaw kayo. Mo ni OA kayo. Og makalagot sad kayo ba. Pero rin yung masabtan gyud akong istorya, no. So doon ako sa dihang nagkatakanta ko aning kanta nga Pobreng Milyonaryo. Lami ay kape-kape ay kabaw ka. Ay pobre ta. Kapir kalipay na to. Uy, pobre ha. Sakto. Akong kanta nga Pobreng Milyonaryo. Kaya to si Stabi. Tara. Tatahon ako. Atay sa minom sa kong kape na ko. Larga! Larga! Hadayogan ako. Intro! Ako'y pobreng milyonaryo kung manginas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo mamasul mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo mamusil mag-helikopter. Kung mamista magdalag kaldero kay pobreng milyonaryo. Kung mo abot ang kalaay pahayay sa Hawaii, magpatahi o karsunis adto sa Paris. Sa Canada, Amerikana tahiya. Ang sapatos sa Roma, ang listok sa Washington, ang hitya sa Las Vegas. Ako'y pobreng milyonaryo kung manginas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo mamasul mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo mamusil mag-helikopter. Kung musuro'y magdalag kaldero kay pobreng milyonaryo. Pagganindot kung mukaon bisag asa paingon. Manihapon sa hukog matulog sa Hilton. Inigmata ato tamamahaw sa China. Sa Iran maniutos sa sakay kamilyo sa Kuwait mo painit. Ako'y pobreng milyonaryo kung day ga Dali sa pi. Oo, sa'yo problema ka? Ari asa ko kadiyot good. Ako yan, may kita siya consulta rin kapi-kapi ta. Pida, para ni sa tawag tanghalan. Disturb mo. Majulon. O lagi na anak kadiyot lang. Ay, pagkakidort biyaning sa waha, oy. Ano ka? Go, sakit kaya akong buko-buko. Ikaut ko gabi. Ayaw biyan, birahaning sa waha. Ha? Ikaut sa ko pa kay sakit kaya nga akong buko-buko. Hindi na pakaw, tinis buko-buko. Abi ka kung naunsan tao. Sige na, pagtabi kay sakit na kayo eh. Pangka, ano mo mga ipakaw? Di man na makakatol, sakit pangka na. Agbuot kag akong ipakaut ni mga sakit. Oo, no? Hindi man dahil takabuot, ani? Kidort, baby. Sibog kay auto na tang sakit, be. Asa man sakit? Ano sa akong tiil? Buko-buko, magkaon niya ganun tiil ba ni mo ipakaot? Magbuot na ikaw nga connecting man na. Ay, connecting mo tao sa aeroplano na, na-connecting flight. Dawi, magbuot man gyud ni siya. Uy. Sabay ka rin, murang tag batang mo'y buot ani mo klake. Sige na bagay kay sakit na
kaayo. Dili mo yan ako ni mo diri ay naunsa ka mabuha ko kapili mo. Hello sa di Mare pre dulo na. Unsa? Unsa Mare? Unsa? Noon sa Mare. Ay, ambot ang bayhana eh. Grabe, labad kayo ng bayhana Ano, pre, ano man? Sa iyo kong sapat sa bahay. Ay ngano lagi? Lima ka nagkatakanta ko. Ito yung problema kay nakalungag na ko. Kaluto na ko sudan. Gitawag yung kus kanang dako. Ay sus, kipakaw talaga ko sa buko-buko kay matod pa niya. Sakit kuno kayo. Tiong ko na. Sakit yung buko-buko. Una ipakaw tra di. Ambot lang yung bayhana ay sobra ka uin ng hinampak ka. Paray lang tingali na ni mo pre. Ambot na ka pre, braig mo na pre. Anak yung asawa pre. Maparahigon kay ba? Labi na gimingan na imo mga bukton pre. Ako at sa ilami ng praiga pre. Ay, ikaw na lang sabot ana pre. Basta man nag-ingon gani ang asawa pre. Nangita na nagkumbati ni Ral. Sa'yo kumbati na. Jer god. Bangas ka kakidon! Kalagot sa akin yung asawa ko. Ano yung mga ipakitang lihok ba nga talang saon ra kayo? Kay sa tangsar ta lugar tao katakanta taon. Nya sumukon pa kita. Unya. Dong Julon. Dong. So. Matasa Ano pa. naman sal? Ikuha sa ko sa kong pantibi. Ikuha sa banyo. Ayaw. Nagtapis ko nga ri, uy. Ang pinakuknaan na din akong panty. Tuwaday sa banyo, akong gida, nalimot ko. Ay. Kuha sa kadiyot. Kanahan ba yan ni Materi ay? Ida. Ito, patangari, pagkaon pa kita rin mo kuha ng pantin mo. Ikaw lang kuha dito, Tre. Nagtapis lagi ko nga ri. Wa ko'y panty. Awa na sa galing kong brave nga rin. Ay, tigasan, uy. Sige na baga. Sige na ba? Gadsulon, sige na ba? Kaya mag-ilis na ko. Ga, uy. Kuha sa kadiyot ba, uy? Kuha sa Ikaw, kadiyot. hindi na. Matitog. Kinabantay ng tubig mo hanggang sa ikadlaw. Noon sa magkapatulog ka sa taon ko rin, ay. Tiwas lang katug diya, pero kuha ato kay nagtapis naman ko diri good. Ang tapis mo kakagano'n pakuha. Ano mo, Bida? Makahubo pa lang noong ko, kung kuha ko dito nga nagtapis ko, to arba sa gawas ang atong banyo niya, mato pa ko sa gawas di ay, makahubo ko. Sige na ba? Ay, bayan niyo, Jesus. Ay, hala, wala nakahubo na yun noon ko. Pweh, abi na kong nakakita kong basketballista. Unsa? Ay, abi na kong James Lebron to. Saan pa diya, uy? Lebron James imong mata? Sige na ga. Ay, bida sa nimo gay. Abi na kong giduka tadi mo. Duka kay ko nya imo ditang tuyoon yung tang ng tuwalya nga imong gitapis noon Nya awa nawa imong duka ni siga imong mata. Lakaw na kay mag-ilis na ko. Ay, dance talaga may di Agay, agay. Recorded by X Thunder Gaming. Inaani siya presyo sa matug patapukaw lang yun ta para sugo lang yun siya nato niya. Ako sige hatod ako nga asawa sa skina kay di man gyud lakaw din ako hatod. Pag abot mo skina, Magtaksi lang taga ha. layo pa taong kay sweldo. Ikaw no, layo pa taong kay sweldo. Hasta pud ang inyong sweldo. Kasi ngarte kwarta bang madaginot patag kwarta taon kay naghatag para kaon na to. Oh, mag-jeep ra da ito. Mag-jeep lang taon eh. Alimot ka ayo ga. Uy, dagan ba jud pasahero dugay kita kasakay. Kay ug mag-inot kay kapoy na kaayo. Ay. Taxi na lang ta. Mo tiri mo tiri. Uy, halaga. Ang akong face mask na Face nabili. mask. Hindi ba din mo face mask? Sa una ra ba tao na? Kita ako sa mga tao ano face mask ko? Ah, dili ko. Di ko ganahan mo lang ko nga dili mag-face mask. Palitas sila, nawit ang 5 niya. Dam, di ko ato, uy, di ko ganahan ka na tag-5. Gilok kay sa ilong. Katong akong face mask. Tuwa sa kilid sa aparador. Ha? Tuwa sa kilid sa aparador. Akong gikait-it. Buto mo masabot ko tulog ko balik ko dito. Huwag man ko'y baligya ato din ni Kud. Katong face mask sa akong gusto. Layo biya ito bahay taon balik po dito kang Balik mo. ka lang ka diyon. Sige na, ka diyon. Trabitaw na. Huwaton na lang ka dinhi. Sige na pa. Sumarisip. Sige na. Ani lang ko din ni mag-uwat. Pagdali. Kay abok kay dinhi ka. Ay, kidort may anit. Pweh! Ay, kayo mo, gawas pagtuman siya gusto. Layo kay ko gibalikan. Pero, aron na yung alis, balik ko sa agi. Nga, makalagot pag yung tayong hunahon, kaya bisagwa ng usog face mask.
Nya, sige magyapog face mask niya akong asawa, bisag wa day COVID. Unya, Mari, hala uy, ang ayana na ni mo ang imong buhok, Mari, uy. Hala, mi bata magkagmaayo ang imong buhok, Mari. Unsa na style, Mari? Ambot, at sa tuyo nga ani Mari, uy. Ang tigkurti raman to sa kung buhok ang nahibaw sa nga aning style, Mari. Kanang imo, Mari, unsa nang style sa imong buhok? Ambot, aning style, Mari, uy. Gitawag man ni nila ko an stay at home. Ansay nga, Mari? Stay at home. Nganong stay at home may tawag anak, Mari? Kaysa pagtupian ni Mari. Hala, Mari, usa kasi manag yun. Gawa ko mo gawa sabay. Kurting bati, Mari. Nipis kaayo. Gamay na lang biling buhok. Mauwaw ko. Mau nang dili ko ka magagawas-gawas sabay. Magpuyo rin ka. Kay mauwaw man ka. Mao din ang gitawag og stay at home. Lagi, Mari. Atong gakurti sa kong buhok, ay. Unya, asa na mo ang tigkurti sa imong buhok? Ato na sa prisuhan. Ako kita priso. Wala, akindot, good. Mari, dagana na niyog mga butang, Mari. Uy, murag ko an, mami, asinso naman kag maayo, Mari, no? Ay, wa, Mari, uy. Pula, uy, pobre naman taon ka ayong mi, uy. Da, uy, kahambol, baya ni mo, Mari. Mapaubsanan di kaayo ka, Mari, no? Anak, manggit ko, Mari. Di man ko parehas ng uban nga hambugira ka ayo. Kami, simple ra, kyud. Di man mi dato sad, kyud. Ga! Ga, Julon! Ga! Ipahaw na ko ng oven toaster, ga! Ay, wow. Hala, uy, di oven toaster na di ay mo ron, Mari. Ay, daog ni Julon sa Raffles. Ga! Pag na ng oven toaster, kay mapaig ng kanon. Ha? Iyaw ko din yung oven toaster, Mari. Pwede din nang makuan malung agad o kanon? Lutuan pa man gano'n na magbuwad. Tuski kay ang buwad, ini kaluto, Mari. Kuya, wagod. Yes! Ay, padong akong bana diri. Ga, napaw ng oven toaster, ga. aga, wala tayo toaster. Ha? Kasi pataka man lang ka, oy. Ang ref, ibtasad nga to kay tibukabi ito ka andar, kas kay kuryente. Ga, na day tere. Nayabag naman tingali ka, Juloy. Wala ka kaila sa itong mga butang, atong mga gamit. Ay, Mari. Arisay ko sa bahay, Mari, ha. Kaya nagkuwatan ako akong pana. Asa man nagwat, Mari? Tuwa sa bangko, Mari. Mag-withdraw man ko karon og kwarta. Kaya nahutan na lagi ko cash, oy. Mao nga, ako na sang pa-withdraw og 100,000. O sige, Mari, ha. Biyaan ta ka. Sige, Mari. Ay, tungod ay, Mari. Unsa man, Mari? Pwede ko manghangyo, Mari? Unsa man na, Mari? Kuan man gud ba magpa-withdraw pa maggugugat sa akong pana o kwarta sa bangko ba balig 100,000? Unya, Mari? Kuan mo apas maguguniya sa bangko ba? Unya wa magukuy cash diri, Mari. Mo nang mo pa ni mo, Mari, bi agwantalan sa ako karon, Mari, uy. Kuan ka nang pagamitan sa ako diya para pang taxi, Mari, bisag 500 lang. Ako lang ilisan. Himuunan kong 1K. Ay, mao ba? Kadiyot sa Maria, kay nahutdan ra ba ko diri cash? Unya, kay di masad mahimo ako lang ipagamit nimo akong credit card. Unya, naasad ko'y Gcash diri, 50,000 na may sud. Pero sige lang kay cash, may imong gipangita, no? Kadiyot sa Maria, magkuha ko sa akong kahadiyero. Mao ba, Mari? Sige, Mari, maghuwat ko. Kadiyot lang, Maria. Pre. Okay lang ka, pre? Oy, okay pa, alright. Okay, kiyo. Recorded by X Thunder Gaming. Matikdan nyo na kung duhang yahay na pamutbutaon. Yahay panghambog. Sa klaro kayo ba? Unya? Mari, Oh, Mari. Nana, Mari? pastilan, Mari, nalimot mo ko sa password sa among kahadiyero, Mari. Uy, ako na ipaabli sa gipalitan na mo anong bolt, Mari. Ha? Unya, Mari? Wako'y pang taxi dia, Mari? Ay, di ako'y Gcash, Mari. 20 pesos raman sad. Uy. Pero sige lang, Mari. Ayaw ka balaka. Ipahatid ka sa mong driver. Ay, wow! Nari mo driver? Mari. Uy, kadiyot akong tawagon, ha. Ga! Ga, pari, ara si Pidot, ga! Ay, pidot di ayangan sa inyong driver, Mari? Oh, Mari. Ayaw ka balaka. Ipahatid ka dito sa bangko. Nang tiri, pari mo kuno mo. O, dong. Ihatod na ni siya dong sa bangko. Kay naghuwat magod iyang bana dito sa bangko. Kay mo withdraw lagi ko no kwarta. 100,000, Mari. Oh, 100,000 ko no. Ihatod di siya, Pidot, ha. Ma'am, sorry kayo. Di pa man magamit akong habal-habal. Di pa magamit kay ako pa man tong ipabulkit. Ay, pag-isipan ka lang, Mari.
Ayaw na lang, Marie. Salamat na lang, Marie. Ay, ngano nila ka asa ka? Maglakaw lang ko, Marie. Ha, ta. Nagtuo sa makalamang siya. Sabi taon gagawin, parihas mo naman duha sa bare. Bro, sa mga butbuton. Ang bubang doon na tayo rape. O, tara mo tayo rape. Nya doon na tayo kahadero. Pirbidas. Ang hilasan man ko niya. Nang hambog mo withdraw 100,000 niya. Liwa dito ikaplite. Pakauwaw lang. Ga. Ga. Nga man. Gusto ko mo kaon og fruits. Lami kay kaon og grapes og apple. Ang bangas ka. Kaon You are the ga. Dahil na kami sitiyas luyo na to. Di ba naman Janitas ew? Pirbida. Bay, saba niya. Noon sabi ko ka. Dari kayo prutas niya. Ha? Lami Kada ko may kanaan ikaon og prutas palitik ko. Na may lumboy si Guila sa luyo. Dahil mo salita. I don't like those fruits. I don't like those fruits. Masinita sa lang, di ba? Bugtay. Dati bugtay niya. Yung prutas Yung na? bunga sa dikanding. Sitan po, bida ni, oy. Unsa man ang mga prutas sa imong gisgutan? Ah, tanawan to sa'yo. Huta itong habab itong punuan ka. Ay. Ano niya ko asawa, taon kilagot kay sipok kay uon ako, kay gawas nga tapulan, kay butbuton, kay uwi pa kayo. Saon mo taon niya ako asawa taon? Leo, tambagi ko ninyo, be. Ang nindot ang yudaan ni ano, kanay ni kagabi ira. Nindot kayo pabinahon, uwi iyang tingog. Saon rin ako, kapag pasultiyo na ni, be. Unsaman, bam, Jolon. Kanang itong mga iksiyon, ano? May istorya. Ano na to karoon adlaw? Si Julon. Jolon. Mura sa si attorney Jalon. Jolon, no? Jolon. Ah, ah. Yung babae, Jolon. Julon. Nya kanila lalaki, Julon. O Laki babae ba ba? ni? Babae ba ni? Lalaki, Ate Pres. Lalaki, Jolon. Julon. O babae ba na Julan? Oh. Julan na si Ate Pres. Ang problema rin yun ng Julon, Ate Pres. Kini ang asawa nga medyo pa pagka-uwi taon. Uwi kay standard niya. Kada bang daghang butbot, may tabo. Doon na kuno sila ref. Doon na kuno sila sa to, oven toaster. Oven toaster. Oh, doon na bugyo. Lagi sila auto. Auto. Patod po Saan kuno. na lang? Bida. Grabihas ang butbutunan. Butbuto. Pareha sila sa iyang kubari, Ate Pres. Ang bugiraha puro kayo. Iya sa kubari ang mugira sa. Mausad. Oo, kay withdraw ko 200,000 kay hotan sila kas pastilan Mga gino. papliti pa rin. Mo- Kasi, Wait. grabe. Sao na taon na Nabitawin na ni. Nagid yan natin. Sobra kay kahambugira. Ang ganahan ra gyud Julo na tipres sa iyong asawa kada hindi kagabi eh. Kana Kay- nga go kuno oi kay paminaw. Di ay. Oh, mao ra May yan. nungdo ko sa karakter sa asawa katong 5-5 plus seed. Oh, 5 plus seed. Oh, si Olive. Dili, si Ay, 5 plus seed nga 5-5 plus drama. seed. Drama ba na Ah. 5-5 plus seed? Katong plus seed. Ay, 5-5 plus seed. Kinsa to? Si Candy Borse, si silang Dodong. Mami Kandi dia to. Oh, Dodong Rakasa. Rakasa? Mm. Di ba? Di ba kwanto pelikula, Ate Pres? Wa man, pero hit ito. Igo kayo to 5 plus seed. Igo ato. Ang sa ito siya komedi? Comedy. Oh, comedy. Ah. Kaguan, Ben Belialus. Ben Belialos sa suwata. Nga, drama. 5 plus seed. 5-5 plus seed. Ma'am, usay kita mo rito aning Julon. Usay kitambal na to. Ang ato lang ba nga kanang may pagkabugira sa gamay ang babae, no? Gamay, dako eh. Aw dako ba? Dako. Ang katong nga atong ref. Dili gamay, Atong dako. ref, atong kuan, nga dako, na, no? kay ma'am. Nalay ipahatag nila nga giyan ako. Ari ka sa Efeso, Kapitulo 6, versikulo 7. Busa, tumana nga malipayon ang inyong buhat sa mga ang Ginoo mao'y inyong gialigaran ug dili ang mga tao lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo o lipon man siya o dili. Ako ni siyang gibasa tungod kay imuning karon in general madaman tanan ang tingom tumana nga mga maayong buhat. Na asa may nakamaayo ato ilang binuhatan nga puro man lang to pagpanghambog. Unya ultimong iyahang underwear dili sa makakuha to ako no dito kanuam niya andamadaan dapat siya asawa andamon niya kana bitong padung to maligo andamon dala to ilisan atong sabon to alya dili kay atuon pa to dito mulabang pa ta dito no. So, ang iyang pangutana gyud diha nga general nga pangutana diha unsay nakabutang diha siyang question diha ate ni Per ari ko na be sa iyang pangutana din he. Saon ko ni ang asawa nga uwi makayo. Unya ko asawa makalagot makasipaw so kay gawas katapula. Mao na tinuy ta po butbuton. Uy pagyo kayo.
naaranin nimo og na kuan pa ni og na lansang pa ni imo ni pagpukog panagsa gamit ang martilyo. Martilyo. Martil. Martilyo. Masapit. Sige ba? Kasagaran ta masapit ko kuno mga tubang ko. Tungara sa tinungas na to ila mapirpiyaw sa kuan ba? Ila Sir Paulino. O sige ta lugar lan. Kuan kanyasan. Kanyasan. At rin pasalamatan si Kuan, Gerson or Bibi, at bang ni tandem ni Kathy sa variety show. Nya si Kuan sad bam si Archie pod nga nag-drive na to dito. Thank you kay Che. O si Junjun pag-uli. Thank you kayo. Pag-uli si Atong kapitan liha sa Bunbong. Salamat kayo niyo diha Cap Grace mo siguro to. Oh, mara. Nindot kayo. Ingon pa lang atong baton sa asawa ni mo Julon, no, nga ipakita ang kakugi badili ka na puro na lang kaatik. Unya kaning ingon nimo nga tapulan, butbuton, naara na nimo ang pagpakong, naara pagpukpok ug sa iyang buhaton. Mga tana ko nimo natin man bang mga buhaton diha sa balay? Ang iyahang mga pagpanlaba, pagpanluto natin man ba? Unya kanang na ang kaysa ako nabatian ka gani ultimo yang underwear di man sa makakuha panugo pa man. Aron, og moingon ka sa tuwing ingon may lang kuno og magabi o unsa man sanitas ngita siya. Sinitas siya. Mansanas, magayo siya mansanas. Dami siya mansinitas. Ingnan siya, dami mansinitas siya. Kaon lang siya mansinitas. Ngita Nito siya. di ko ganahan na mansinitas siya. To ay bugtain dito, kaon dito. To ay lumboy. To ay ngita siya. bungas kadiganding. Ana. Unya, ito ba? Kung pa sa kung inahan bitaw no kana bitaw magsige kag yaw-yaw, magsige kag bungat usi mo magikinahanglan niya. Wa ka naglihok. Mura kag at. Ano bang sudlan na sa mga tanon nga alat or at? At. Sige lang nga. Wa di pagkatakom. Bitaw. Kunya once gani pagpuno ingon ako mama, once gani nga magsugo ka, kana po magkita sa imong gisugo nga ikaw naglihok, dili kay nagkaka ka nga sige kag panugo. Oh, sa man dili mo effect ang imong gibuhat. Mao nga pagpuka na dong og sa to yung ingon maayo yung asawa sa gabi Mayo, kay magulo. Are dito kami sa kadaw maayo ko. Salamat ko pinagatin naman yun. Kuna ko ang puzzle, tihon.